Happy Sabat mga kaigsuunan. Welcome sa atong programa Takna sa Pagtuon. O niining panahona, atong pagahisgutan o pagatun-an ang lesson number 8. Ang uluhan niini si Ginoong Hesus nagpakita sa iya ang kaluoy. Magapakiguban kanato niining adlaw ipapahulay si Pastor Danny Palomares o si Ma'am Pinky. Sa dili pa tamong padayon mga higala, maghimo kita og usa ka pinasahi nga pag-ampo inubanan ni Pastor Danny. Magampo ta. Amahan namo nga naka sa mga langit, dako kay nga among kalipay nga makigisgot-hisgot sa imong buluhaton nga gipiyal kanamo o kini napakita pinaagi sa pagministeryo ni Ginoong Hesukristo. Hinaot pa amahan nga imong ihatag kanamo ang kaalam, ihatag ang dugang gahom sa interpretasyon sa mga nagapaminaw ni ini nga programa. Aron mapusla namo ang tanang mga leksyon nga angay namong kinabuhian, angay implemento sa iglesia isip mga ahente alang sa pagpasiguli. Salamat kayo nga ikaw nagatubag ni nga pag-ampo among itugyan tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Balik ta mga higala sa ato ang suhito, ang pagpakita ni Ginoong Hesus sa iyang kaluoy. Sumala sa leksyon numero 8. O kini mga higala atong pagahisgutan o ato unang sabton sa dili pa ta mo proceed sa atong discussion o unsa may definition ni ining sympathy, unsa may binisaya ni ining sympathy or acceptable na ba ning simpatiya o unsa man gyud ang kahulugan ni ini Pastor Danny o Ma'am Pinky. Kay ako naman yung gi-translate ngadto sa Cebuan ang simpatiya o akong gi-translate ngadto sa kaluoy. Bisan katong gamay pa kong bata, makadungog naman ko pastor aning pulo nga simpatiya. Ug ako na siya nasabtan nga usa ka act, no? Usa na siya ka action buluhaton nga ikaw nga tawo kun unsay circumstansya nga na-experiensyahan sa imuhang isig ka tawo mo apil pug ka didto, makig-uban kaniya, kung naghilak siya, mohilak ka, kung nagkatawa siya. Siyempre, ang simpatiya is also directed to a positive experience. Kung naa siya yung mga kalingawan, malingaw po ka. But primarily, ang simpatiya mga higala, atong maaplikar sa usa ka sirkumstansya, diin adunay negatibo nga experience sa usa ka tawo. So, nakig-abin kaniya, nakig-halubilo kaniya, nakig-uban kaniya, o para nako mo na siya ang definition sa sympathy or simpatiya. Oo, murag kuan pastor, murag more on negative ang iyang implication kung simpatiya. Kay nakigpahat ka sa iyang kasub-anan, sa iyang kaparutan, sa iyang kapildihan. Kay kung mingon ka nga sa iyang kalipay, murag lain simpatiya sa iyang kalipay, murag kasagaran gud nato nang makita condolences and sympathy. So dito na sa kasubo. Okay. Mga higala, ang daan nga tugon sa Biblia usahay atong madungog gikan sa mga katawhan, gikan sa daghan nga mga komentaryo, gikan sa uban nga mga magsusulat o mga mamumulong sa balaang kasulatan nga ang Old Testament kuno o ang daang tugon pastor Ma'am Pinky, dili kayo nimo makita ang kaluoy sa Dios ni anang panahona sa Old Testament tungod kay daghan mang kamatay nga makita nato sa Old Testament, daghan nga mura og silot judgment nga makita nato, mura og ang revelation sa Ginoo sa Dios sa Old Testament matod pa nila God is a very exacting God ug ang iya ang way of punishing people is sometimes harsh. Apan ang atong tun-an karon mga higala dinhi sa atong leksyon mao nga do na bay makita nato sa daang tugon Old Testament
nga traces of God's sympathy and compassion. Mauna mga higala ang atong angay nga pamalandungon. Pananglitan, sa panahon sa mga Israelinhon sa Exodus, ato bang mahanduraw ang kaluoy sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan? Kanang bahina, klaro kaayo nga diha na gyud gipakita sa Ginoo kay ang tuaw sa ilang mga tingog tungod sa pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon, gipakita sa Ginoo nga dako iyang kaluoy sa iyang mga katawhan. Mao to nga giluwas sila dito sa Ehipto, gipagawa sila pinagi kang Moses. Tinuod na mga higala. Pero ma'am, kung atong tan-awon gamay ang Exodus nga experience nga may abot to pila gani sila katuig nga naglakaw-lakaw dito nga nabulad sa init 40 katuig. 40 katuig mga higala, makuha ba nimo ma-equate ba nato nga mao kana ang kaluoy sa Ginoo? Ang kaluoy mo sa Ginoo kung imong tanawon mga higala, dili na siya literally nga murag daalang gi abundansya, naalang permanente ing panalangin, naalang permanente ing grasya. Ang kaluoy mura na siya og package nga paghatag sa Ginoo sa ihang kaluoy, ubanan gyapon na niya hustisya. Ang mga ginikanan nato, mga Israelitas nga naglibot-libot dito sa kamingawan niya ng 40 ka mga katuigan, kung imong tan-awon, ang maong eksperyensya mas nakahatag nila og positibo nga impresyon sa ilang kinabuhi. Mas naduol sila sa Ginoo, naka-learn sila daghang kay mga leksyon. Although literally imong tan-awon, dili gyud siya inunta simpatiya nga mura sila giduyan, mura sila gipabahaan sa grasya sa Ginoo. Hinuon makita po nimo didto nga sa mga panahon nga naa sila sa kalisdanan. Kun imo tan-awon labi na sa pagkaon, tubig ug uban pa, ang Dios dito makita nimo nga grabe gyud ang simpatiya sa mga tao. Kuan sa pastor, sa akong na sabtan sab aning kasinatian sa mga Israelhanon dito sa Ehipto nga ning abot sila 40 ka tuig pagpaingon lang sa bukid sa Sinai. Dili man gid unta na maong design sa Ginoo. Apan tungod sa ilang pagkabagulbulan, pagkareklamador, ni abot sila ingon anak kadugaya. Murag ganig si Manarana ang ilang pagbaktas kung street pa sila. Mga higala, kadtong sa panahon, sumala sa mga paambit o mga bulawanong una-huna nilang pastor, Dani o ni Ma'am Pinky, nakabot na to nga it was necessary. Nga kato sila kinahanglan dugay-dugay kay ang purging o purifying process sa Ginoo mga higala. Imagine, dugay kay sila dito sa nahimo nga naulipon sa Ehiptohanon. 400 years. Ug mao na nga kung sa sumala sa kaalam sa Ginoo mas dali kung iyang dalion mga higala ang pagbaktas nila gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga saad mura og counterproductive. Makita sa Ginoo nga dili kayo angay, dili kayo maayo nga mahitabo. Busa iyang gipabilin sila kay didto sa kamingawan gipalibot-libot tungod kay gusto sa Ginoo nga duna pa siya'y kanabang purifying process nga himuon sa mga kinaiya, sa mga katawhan didto aron inigsulod nila sa yuta nga saad. Pare-pareha na sila og kinaiya ngadto sa Dios. Mauna nga nindot kay mga higala. What about the time of the judges, Pastor Danny? Diha sa Judges. May nasulat diris bala ang kasulatan sa Kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto sa 18 nga gipadayag gihapon ang kaluoy sa Dios. Abi mo panahon sa mga maghuhukom kun imong tan-awon mga higala naay gitawag dito nga siso experience. Mura sila gatuya-tuya. Ang mga Israelitas manggod kanang sa ilahang kinaiya makaingon man ta nga kita gahi madag ulo pero para nako mas gahig ulo to mga tawhana no. Akong i-qualify nganong makaingon ko nga grabe kagahi na lag-ulo. Ang ilaha magong na kuha o na eksperensiyahan gikan sa Dios direkta kaayo nga pag-lead sa Ginoo sa ilaha. Ang gobyerno nila gitawag tog theocracy. Iyaha nga kamot sa Dios mismo ang hands-on ang Dios mga kaigsuonan no mga higala alang sa ilahang
panggobyerno alang sa ilahang kahimtang. Pero maski pa ni ana, naa sila'y tendensya nga malimot dayon sa Ginoo. Inig kalimot nila ang gihimuon sa Ginoo, itugyan sila ngadto sa nagkalain-lain nga mga katalagman. Unya pagsinggit nila mga higala, ang Dios naa dayon. Pagsinggit nila, Ginoo kinahanglan migtabang, ang Dios naa dayon. Ang nakakuan mo na ani Pastor Gay, sa diha nga gina-repeat nila ang mao nga eksperyensya. Kung ako'y Dios siguro moingon ako nga murag di tama na siguro. Kay grabe na nga repetition sa mao nga eksperyensya, pero in spite ana there was a series of repetition sa ilahang gihimo batok sa Ginoo, sa ilahang pagsupak sa gihimo sa pamalaod sa Ginoo. Pero ang Dios misimpatiya paghihapon nila, naluoy paghihapon sa ilaha. Mauna nga iyang gipagaray siya og mga tao sa panahon sa mga judges maghuhukom nga mo'y mo liberate, mo'y mo pahigawas kanila gikan sa pagkaulipon sa ilang mga kaaway. Kaning sa panahon pod ma'am sa mga hari, no, atong gitan-aw karon ang kasaysayan sa kinabuhi sa mga Israelinhon gikan sa Exodus, panahon sa mga maghuhukom ug karon sa mga hari, mga kaigsunan aron matrace nato ang gugma ug ang kaluoy sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan. Makita nato, mabasa nato diha sa kaduhang hari, kapitulo 13 ug 23 nga ang Ginoo nagapakita gyud sa iyang mahigugmaong kalulot sa iyang mga katawhan. Doon na siya tumang kaluoy nila, bisan tud sila mga makasasala, gawas gyud tingali og outright gyud sila nga pagka makasasala, pareha ni akan nga klaro na kay instruction nga hunay dilian niya nga himuon. So atong baluan nga bisan pa sa atong hunahuna karon nga ang Ginoo sa daan nga tugon kanang istrikto kaayo dili di ay naggihapinan paggihapon niya sa tumang kaluoy, simpatiya, gugma sa iyang katawan. Hasta sa panahon mga higala sa mga propeta, Pastor Danny. Makita nimo sa Isaias kapitulo 54 bersikulo 7, 8 ug 10 nga diin gipadayag sa Biblia mga higala nga ang Ginoo maluluyon og puno sa kaluoy ngadto sa iyang mga katawhan. Gani gi-qualify din ni propeta Isaias, Pastor, nga bisan pa gani ang mga hintil ug mga dumuluong. Kung imong tanaw ng kaluoy sa Ginoo mga higala niadtong panahon na as experienced by His people, dili lang kutob sa ilaha, no? Gi-extend kini ngadto sa ilahang mga kasilinganan nga mga nasod. Ang ato lang nakita magud sa pagpaint sa hulagway sa Biblia, maski ang mga Bible writers sa Old Testament, moingon ko nga naa sila'y gamay nga misunderstanding mahitungod sa kinaiya sa Ginoo. Sa ilang eksperyensya, masabtan nato nga ang Dios maluluyon, ang Dios very sympathetic. Pero sa ilahang pag-describe sa panghitabo, ang ilang lining, Pastor Gingging, more on trying to paint a picture of God nga usa ka strikto nga Ginoo. Usa ka Ginoo nga kinang gitawag obey, live, disobey, die. Pero sa ilang eksperyensya lahi man. Ato mang makuha nga sa ilang eksperyensya ang ilang nasulat ug ang ilahang naeksperyensyahan medyo magpakita gyud. Ang word nga medyo akong kuhaon. Magpakita gyud nga ang atong Dios wala siya kausaban sa gipakita ni Kristo nga pagka-sympathetic nga klase sa pagka-Dios. Salamat. Sa ako sab na sabtan, Pastor, sa daan nga tugon, kanang ang Ginoo bitaw, He meant what He said. Sa ato pa kung gaingon ko din sa Isaiah 54:7 nga kaysa usa ka jutay lamang nga panahon gibiyaan ko ikaw apan uban sa dako uyamot nga mga kaluoy pagatigumon ko ikaw. So sa panahon bitaw nga ipasabot sa Ginoo nga ang iyang gisulti may consequence gyud na siya, iya ginantubanon pero wala nagpasabot nga wala ni gid siya pagbati loyo di ana. Iya pa mangganing gihapinan taog manuluwas ana, di ba? Salamat kay na nga mga panghuna-huna. Mga higala atong nalilian sa hamubo lang, no, sa panahon sa mga Exodus, sa panahon sa mga maghuhukom, sa panahon sa mga hari ug sa panahon sa mga propeta nga ang Dios gipakita nga usa ka Dios nga puno sa kaluoy mga higala. Og karon atong sundon kana nga Dios pinaagi sa personification ni Jesus Christ sa New Testament.
atong nilion na usab mga higala ang New Testament kung maura ba gihapon nga Dios o duna bay kalainan sa Dios nga puno sa kaluoy sa Old Testament o kang Kristo Jesus diri sa New Testament. Atong tan-awon mga higala o ang pagpintal sa mga sa kaluoy sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus makita dinhi sa New Testament. Unas tanan dinhi sa Matthew chapter 9 35 to 36 mga higala, makita nimo nga si Ginoong Hesus dunay pagpakabana sa tanang mga katawhan. Ang gihisgutan diri mga higala, all cities, tanan, syudad, and villages. Yang gilibot, nagtudlo, nagwali, ug nagapang-ayo sa ilang mga balatian. Kana, usa siguro na sa pagpaila mga Pastor Dan nga, ang Ginoo, pinaagi kang Kristo, nagbaton gihapon sa maora nga pagbati nga kaluoy. Actually, ang pagministeryo ni Kristo, mga kaigsunan, iyahag itong gusto niya nga i-reason, no? Kay ang impression man gud atong mga tawhana, mora man tong mga tawhana gyapon ang nakapanunod sa pangunahuna sa Old Testament thinking nga ang Dios stricto, ang Dios exacting, no? Ang Dios usa ka harsh yang nga klase sa maghuhukom. Muna nga panahon ni Kristo, iyahan ning gipakita, gibawi ni niya nga mga pangunahuna. Iyahag yung gidemonstrate, no? Dili lang kay istorya-istorya lang mga higala. Ang pagministeryo ni Kristo dinhi sa kalibutan, he was a walking example, a talking example. Buti pasabot nga wala siya nagsigig istorya lang. Ang iyahang gihimo usa na kapagwali. Katong pag-ingon lang nga iyahang giadtuan ang tanan nga mga villages, mga syudad. Kung imong tanawon ang ilahang geographical location, silingan kay sila like Samaria, Jerusalem. Silingan ni siya kaayo nga mga syudad. Pero ang ilahang tinagdanay sa usa ug usa, pait kayo. Kaya nga naman, doon na sila'y pagtanaw nga, ubos tong isa, makasasala ang isa, samtang sila dili. Muna nga sa panahon ni Kristo, ang kaluoy nga maugid ang hulma sa Dios nun nga kinaiya, iyahan yung gipakita, pinaagi sa iyang gihimo. Dili kay ingon nga istorya lang, gibisitahan niya ang tanan nga mga villages, ang tanan nga mga syudad. Kung naay mga tapok-tapok sa mga naguol nga mga tao, tuwa ang atong Dios. Ang Ginoo mga higala naghatag kanila og equal opportunity sa tanan nga mga tao nga makaila sila sa klase nga Dios nga gipakita ni Ginoong Hesukristo nga siya di ay usa ka Dios nga naa puno sa kaluoy. Naigwapo kay nga punto dinhi sa Mateo 9:36 nga sa dihang sagol siya sa mga katawhan. Sa ato pa nakigsagol, nakita gid niya unsay kahimtang sa mga tao. Sumala sa gisulti ni Pastor Palomares nga ang geographical location makaingon ta nga sobra pa ni sa Sudan nga akong na-eksperyensyahan nga ang Khartoum bisan alas 6 pa murag kuana 39 degrees na ang kainit. So sa ato pa ang mga tao dito nga murag nangakuyapan na. Unya giingon dinhi giabot siya og kaluoy kanila. Kay sila nagakasubo og nagakatibulaag ingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Sa English, he was moved with compassion on them because they fainted and were scattered abroad. So as sheep having no shepherd. So kini nga instant mao'y gibasihan bitaw niya nga dili na niya masabtan sa Ginoo unless nga siya makigtipon, makigsagol sa mga katawhan. So ingon ana siguro nga klase nga kaluoy ang expected sa matag usa kanato, no? Pero unya atong hisgutan kana later on. Ato sa ning tan-awon ang konkreto nga example, no? Usa na sa mga bersikulo nga gipakita sa New Testament mga higala. Atong tan-awon karon ang ehemplo gid ni Ginoong Hesus sa aktual nga nahitabo sa diha nga nakakita siya diha sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 11 ngadto sa 16. Makita nato mga higala nga si Ginoong Hesus nagpakita sa iyang kaluoy ni adtong usa ka babayi nga balo nga dunay usa ka anak unya ang iyang usa ka anak namatay. Ang gihimo ni Ginoong Hesukristo, makarelate siya ba? Ang katong balo usa lang gyud ang iyang anak. Ang issue dito sa diha nga namatay ang iyang anak, siguro wa di manunod sa background adto posible nga mo to'y breadwinner kay ang balo sa panahon nilang Kristo ug sa mga apostoles murag classify gini sila nga galisod nga mga tao. Luoy kayo. Kay sa una magong panahon ang mga babae wala man gud sila mga panarbaho.
Dili pareha karon nga na equal opportunity May pensyon. sa job, may pensyon. Pero ang mga babae kaniadto usually na lang sa balay, wala gani sila yung mga katungod sama sa pagbutar o uban pa. Suluoy kayo no with respect to kanang mga job opportunities. So tingali mo to ang breadwinner sa ilaha, namatay pag yun. So ang ipakita ni Kristo dito, pastor, nakaingon ko nga maayo man gud punto si Kristo kay namin gud siya gahom ibabaw sa kamatayon. Ang reward nga iyang gihatag ngadto sa maong byuda mga kaigsunan, usa ka pagsimpatiya, usa ka kaluoy nga dili nato mahimo, but partially we can also manifest such sympathy. Pastilan mga higala, ang mura to'y gisaligan sa maong mga maong babae nga balo, apan nawala pag kaniya. Interestingly, kung ato i-connect mga higala, ang una nga pulong sa diha nga nakita ni Ginoong Hesus katong maong prosesyon, kay prosesyon man daghan kay mga katawhan, mga kahigala nga Paingon na sa lubnganan. Mihatod, misunod ngadto sa maong lubong. Ang una nga pulong nga giingon ni Ginoong Hesus mga higala, weep not, ayaw paghilak babae. Apan sa Juan kapitulo 11 bersikulo 35, si Ginoong Hesus mihilak pod. Oo. No? Iyang gibadlong ang babae nga ayaw na og hilak. Pero sa diha nga nakakita siya sa kahintang sa namatay niya nga higala nga si Lazarus, mihilak pod siya. Why the difference? Kadtong panahon sa babae nga taganain, ang konsepto dito is iyang gi-comfort ang babae. Ayaw naghilak, no? Pinaagi sa pagbanhaw. Oo, no? pinaagi sa pagbanhaw sa iyang anak. Sa panahon ni Lazaro, ang iyang paghilak is also a gesture of trying to sympathize the family. Kay bisan karon mampingke kung naay mo hilak kauban nimo, murag magaan-gaanan ka kay kini magong paghilak. Nam koy kanta nga, if you cry, you may cry alone. If you laugh, the whole world will laugh with you. Pero kini magong paghilak manggod. Murabag imo ra gid na imuha lang na siya nga buluhaton. Pero sa duha ka instances, si Kristo makita nimo nga usagid siya ka versatile, maklase nga magtutudlo. Moingon siya nga ayaw paghilak, which means nga naay comfort nga iyang gipadayag. Sa diha nga nihilak siya, iya pong gipakita ang iyang pagsimpatiya, pagpakiglabot sa problema sa mao nga panimalay. Pero kining kahimtang pastor sa pagbanhaw ni Ginoong Hesus atong anak lalaki sa balo, akong nakita kung mahitabo ni karon murag opposite ang mahitabo. Ang mga tao managan, mahadlok sila kay naay patay nga nabanhaw. Kay di naman na mahitabo karon kay wa naman ang physical nga presensya ni Ginoong Hesus. Tingali sa panahon ni Ginoong Hesus kay kuan man na, pero karon og naay diyayungan niya mo kalit og bangon, dako kay na nga controversial nga bisit papatay-patay lang to. Oh. Nindot kayo mga higala, no? Ang gipasundayag ni Ginoong Hesus ng kaluoy sa duha ka mga sitwasyon, o dili lang sa duha ka sitwasyon mga higala, kundi sa tanan nga mga sitwasyon nga diin nalabyan niya nga dunay mga kahintang makaluluoy, iyang gipakita o gipasundayag ang iyang kinaiya sa pagkamaluluyon o iya ganing gibanhaw ang mga nangamatay tungod kay duna siya'y dako kay nga kaluoy niadto nga panimalay. Karon, speaking sa ang iglesia mga higala gipanagtawag usab sama ni Ginoong Hesus. Kung imong tan-awon ang direction sa atong leksyon gikan pa sa una Old Testament, gikan sa historical view, nagdagan mga higala gikan sa sinugdan nga ang Dios wa gid mo usab maluluyon hangtod na sa panahon sa bag-ong tugon o sa panahon usab sa mga apostoles. O gani gipanagtawag kita nga magbaton usab sa mao nga kinaiya. Nag-ingon din sa Biblia mga higala nga bulahan ang Dios nga tuwa sa langit. Ikaduhang Korinto 1:3-4 nga siya mo nagakomfort kanato sa tanan nga klase nga mga tribulation, mga kalisod nga tong giagian. Double comfort. Aron kana kuno nga kalisod nga tong giagian mahimutang comforter sa mga tao nga moagi usab og sama nga kalisod. Ang iglesia siguro Pastor Dani og Ma'am Pinky gipanagtawag sama niini dili ang Dios diay sa iyang kaluoy
wala niya gihimo ta nga exempted sa kalisod. Gitugutan niya ang kalisod aron ang atong naagian nga kalisod mahimo ta nga maka-comfort sa uban nga nagkalisod pod. Actually, doon ako yung nabasahan nga, mubo ra gyud kay nga panultihon may tungod aning pag-share, no? Ingon nga kita iglesia, unsa na to pagpahat sa gugma sa Ginoo ug sa iyang pagkamalaloyon. Gingon lang dito sa description nga, the church is like a beggar telling another beggar where to find bread. So kita, we are also beggar, no? Kita galisod pud ta. Wala tayo. We are not experiencing like kingly experiences tungod kay iglesia ta. Gituyo sa Ginoo nga naa tay mga struggles, naa tay mga tribulations. Kay aron nga pinaagi ni ana, ingon nga naka-experience ta sa iyang kaluoy, ato pud ipakita sa uban nga pwede pod nga ang Dios maluoy nila pinaagi sa atong pagpakita ngadto kanila. Daghang salamat kayo mga higala sa ato ang diskusyon sa inyong pagsunod sa atong programa nga Takna sa Pagtuon. Iabot na ang panahon nga atong tapuson ang ato nga diskusyon apan sa dili pa nato tapuson kini adunay pinasahi nga musical rendition nga giandam ang Takna sa Pagtuon alang kanatong tanan. Ginoong Dios, dalaygon ang imong ngalan, bulahan ang imong pulong nga gadalag ka matuoran, nagatudlo ka namo nga mapariha unta kami kanimo nga manuluyon. Panalangini ang imong iglesia, ang mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga nagasunod din nga programa nga sa samang paagi nga ikaw manuluyon kami usab magbaton og kaluoy ngadto sa uban. Salamat sa pagtubag sa mong pagampo amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. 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 Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love.
changing lives.